Grabe da dyan akong ML. Wala dyan makapildi sa kuha ba. Win streak oy kanapulo partida tang pag ito kong gigamit mura nagkur. MVP perminti mo na yung ginatawag na killer tank. Pats? Unsa ka? Unsa man si Ampats grabe. Nag-ayog motor. Hagito ni kag ML ron magdula ta. Kay para kini akong win streak nga ka napulo, moabot og 20. Dula ta, Pats. Pats. Salamat. Sa gamay-gamay muna ni shop na ako. Lagi ako customer ba? Kaya nakatsinsuwi, kakwarta-kwarta po ginagmay. Sana uban diya, sig tambay, sig dulag email. Pats. Pats. Uy, magunsa ka? Tsinsuwi ko? Busy de kayo ka de. Magdulang na tag-email unta. Dugay pa ka dira? Dugay-dugay pa kay ako pa may lambiwan eh. Oh, maubat. Sa may kawan na sige ra magtrabaho wala naman kay panahon magdula oy. Kapoy si Dula, wata income. May pahingon na bala ginagmay, at least na Unsa naman noon ka nagbag-o naman noon ka. Bunsa una sige ra tagdula. Magabinan pag yun ta. Win streak kung tataoy ka napulo na gud akong daog. Kung magdula tan daw win streak kay ka 20. Ang isa naman nagbag-o naman ang tawhanan eh. Sa manang win streak uwi ka na pulo, ugot tayo makaon. So tawhanan eh, sigag dulag email. Bahala jud kang tawhana ka. Win streak jud ko ron sinugurado kani akong 10 win streak madungagan jud ning napulo, ma 20 na jud ni tanan. Di start na ako ni. Awan tawhano, dako ang lawas. Ito bang silang balay tawhanan ni ba? Yung email. Sugod na meron taon. Okay, picking na. I want to use Tigrelo. Grabe matches oh, killer tank ni. Okay, sugod na. Kani may tank bay, mura og kaning kurba. Patay, kuya pa ning kalaban mo, patay. Naglag. Uy, nanaw, mo palangga. Uy, lo. Wala man, sorry. Kaning, unsa man? Pasundo ka? Patay, wala man ko'y motor. Asa man day ka di ay? O sige, kaya nasa ko'y buhaton. Sundoon mo tayo karon taod-taod. Kadali lang yun. Ang maning bayanan ni, nagdula ta, nawa, namatay na inoon. Sa muka eh. Balik na sugod. Awa, ng tawhanan niyo, gipasundo, unahon dyan ang dula. A few moments later. Tanawa, giignan, di ka preno, win streak di ko, ika-kinsik. Tanawa kong win streak ron, o. Napulo man to kaganinang, dungagan og 5 win streak, napiyod ni ron, nuglot. Nanawag na po to. Nya na lagi ba, nya na, kaya na po ko'y gibuwat. Oh, grabe po, wala po gani ka isa ka oras na gulat, mga duwar gani kapit. O, lagi, manon rin ako ni, sundoon na dyan, tika. Tayati, duwa ka oras, nandito na paabot. Manon ako ni. Uy, sunduan na ito mong palangga dito. Nahuman na na, utsin sa wilo. Tawhanan eh. Ay, napagbotra. Niya na dahi ng sundo di ako sa linguman nun. Sayang kang win streak niyo. Sayang kayo. Manon dyan ako ni. La. Naniro na win streak. Ika-23 da. 20 na ni. Ika-20 na niro na win streak. Daog na ni. Pang. Daog na win streak. Ika-20. Nga na ko kahad. Kasyong kong uyab di ay. Kung palangga. Baka oras hindi ito kape nagpaabot. Saon mo ko yung motor ba yun? Saon mo yung pagsundo? Asa naman si Ampats? Pre! Pats! Ay! Pre! Uy! Kuan ba? Nako'y tuyo sa imo ba? Saan? Kining... Payang masa kong motor ba yun? Magsundo ko sa palangga. Isa? Muna motor, sige men, tawhanan eh. Sige na, good pre kay. Importante kay ba? Dugay na dahil siya nagulat dito doon na ka oras. Sige Kimel, away ka palit motor, ano sa mga ay? Sige na, good pre ka. Karoon, naging kumahangyo sa mga, manghiram ganing kong motor. O na, napalali mo, kalawin stick mo kabalinte, sige ka kag-email din na, wala nakakasundo sa mong palangga. Tawhanan eh, wapa doon kapalit og motor.
Uyab. Sige, na-good pre, karon nang ganay ka manghangyo sa imo, di pa yun ko nimo Sige, yun. Inom na. Now. Ano ni? Sus na, ramanday na din, magpahiram, ramanday ka. Ako nito. Ya, mau na no, itong rusi. Basin. Saka dito. Paano ito ka? Sige, Salamat. salamat. Na ya. Sus, hindi pa ang taka-amigo tawanan ka. Taka-pahulmon ba? Magpahiram, ramanday niya, magdugay-dugay pa. Wait for me, palangga. Sundoon na dyan ako akong palangga. Dugay-dugay, dyan ko na paabot ito. I'm coming na, may palangga. Karoon ka, abutan, ito na palangga, padulong na. Lah, Mr. Lee man to. Sugag padagan oy. Badahon ba? Aha, sundugon din ako itong pinamarke. You know, it's time to banking! Lah, ni bangking. Agoy, umod. Lah, motor man tong ampat. Ay, uno. Brother ko siyang pat. Ay! Katsaman! Yung motor, di bangking na umod. Asa na ba? Dito ah. Sure ba? Tara. Kita, uy. Masunod ba eh? Patay dyan ko aning ampat sila ng motor doy kayo naguba. Tanggal ang kabir. Patay dyan ko ani rin. Noon sa man ka! Buhangan ni mo eh! Noon nakagubay man ako motor! Malagi damhan lagi na slide ko ba? Paman ako tuyuan ni pre. Sorry kayo pre. Mao na ron, magsorry na lang ka! Di na madalag sorry, gigubay mo pag-ayo ko motor eh! Sorry kayo jud pre ay gini. Saan man ako ni pre, wa mo ko'y pambayad. Hapdos gyud kay kung samad do. Sakit kayo ba? Yun ako ni tuyo agad. Wala may kang motor sunod, ang pingan, di kayo magpaka-araw ninyo. Sa tawhanan na gayo yung guba akong motor, ang binabi! Yo, what's up mga tropa peeps, no? It's shout out time. Una sa tanan, no, shout out na to ang walay laing mudaganay pagka bus mayor. Diri sa tanang syudad, Walay lain kundi si Boss Market Tokop, no? O ang akong kauban nga si Sad Boy pero dili Pakboy. Sama na, walay lain na kundi si Marjong o ang Princess Muñeca ni Boss Market. Walay lain kundi si Hanamita. Og katuday sa mga viewers namo, no, sa mga supporters. Salamat kayo padayon kay sa inyo ang pag tanaw og pag-support sa mo ang mga vines. Kung nalingaw mo di, thank you. Bitaw ato po dahil shoutout si Dagger Striker Gaming og ang BXU Vines og si Boy Tupac TV og ang taga Migum Kami Vines. Apil na po dira si Palaboy Boys og si John D Vlog og kang Mark Nicolas og kang Scorpio Earth Channel. Salamat kayo sa inyong pagsuporta tropa peeps. Kung ba nimi hantod sa hantod kay kami magpadayon gihapon sa paghimo og mga kataw-anan og lingaw, siguro na I listen nga mga video. See you next video.